The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accommodate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now, we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Before we start our Bible study in this ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named all your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you're facing is not naming or confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your Word. We are grateful that through your grace you brought us this time in this Bible study under the ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, so we can take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, we are here once again in this ministry where we can study God's Word. Anata sa mayang panglawas, askil, sanag ang atong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, all because sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios.
We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Ato karong ipadayon ang atong tunan bahin sa sala, the doctrine of sin. Okay, as a review, ato namang nasayran nga ang tao nalaglag gumikan sa gibuhat sa una natong mga ginikanan, si Adan o si Eva, dito sa Harden sa Eden. Gidid-an sila sa pagkaon sa usa lamang ka kahoy di ng bunga na yadto maong pag-ila sa maayong dautan, the tree of the knowledge of good and evil. Gipasidanan sila sa Dios, ayaw ka mo kaon niini. Pagkakaon kamustanan gawas lang niini. Kaysa adlaw nga kamo mukaon niining bunga nga akong gidili, sa inyong pagkamatay mamatay gayud kamo, mao kadtong pasidaan sa Dios to test their faith. Musunod ba sila sa Dios o mo sa likway? In other words, to test the volition or free will of man. Kay wa may pugsanay ang Dios, di man mubugos. Aron kini pag pakita kang Lucifer nga nahimo ng Satanas, nga nakighawak man siya, nangatarungan siya, o binuhat mo kami o niya imo lamig tambog dito sa linaw sa kalayo, just like that. Mao makanay Dios nga gugma. So ang Dios mi ingon nga kamo itambog nako apan ako lang una ning postpone aron sa pagpakita nimo Satanas, kay Satanas ka naman pagpakita to prove to you nga ako gugma gihapon o gawas nga gugma hustisya pod. Busa akong buhaton ng tao, mao kadtong gibuhat ang tao, gitistingan na karon ang kabubuton sa tao. Mo supak ba sila o mo sunod ba sila sa pasidaan sa Dios? So right there, unsay nitabo ni supak mo sila o mi sunod? Mi supak, mao kadtong nalaglag ang tao. Hog busa mao na nga makasabot na kita karon kay gihatag tanyag man sa Dios ang paagis kaluwasan nga mahibalik ang tao. Nalaglag man human sa pag kaon sa gidiling bungas kahoy, nalaglag ang tao. Kita ang mga kaliwat na pahiran o na duhig o mao na nga ang Dios nagasaad gihapon nga mopada siya sa manluluwas, pinagi sa pagkatao sa bugtong anak sa Dios, pinagi ngadto sa gahom sa Espiritu Santo, o didto gilalang ang anak sa Dios, pinagi sa pagpanamkon sa birhen nga pagpanangkon, pinagi ni Maria. May gipili sa Dios si Maria nga maoy magadala sa anak sa Dios. Ug mao nga moingon ka maka basa na kita sa pulong sa Dios diha sa John 3:16 nga nagaingon, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth him shall not perish but have everlasting life. So dili man buot sa Dios nga naay malaglag. Sumala ka nagisulti sa 2 Peter 3:9 nga sulti nga he is not willing that any should perish but that all should come to repentance. Ang tanan unta maluwas. So karon moingon ka, for God so loved the world, anya imong tangtangon ang pagbati diha anang pulong nga love, kanang love diha why labot ang pagbati. Karon makaklaro kag bagtong granggi love sa Dios ang world, impersonal di ay ang iyang gigamit diha para sa kalibutan, aron lamang ang kalibutan mahatagan o kaygayunan nga makahimo sa
sakto nga desisyon. So mao kana diha. Now, si Adan knew exactly what he was doing when he sinned. Balik ta gamay, atong i-rewind gamay. Apan ang babae nga si Isha did not have a clue wa gid siya alamag. Okay, atong labason ng atong gisgutan din hibahin sa tulo ka dapit nga diin maglublob ang sa kanatong mga tao. Una, ang gipasangil nga ri kanato nga sa nga mao ay gitawag sa in English og imputed sin. Ikaduha, ang built-in anaan ng daan kanato nga sa gitawag ta kini og inherent sin. O ang ikatulo, ang personal nga sala, personal sin. Naon sa gisulti diha sa 1 Corinto 5:22, kini nagasulti kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nga matay. Maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Now, tanawa ra gud na. Sa atong makita nga pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Inikahimugso gyud sa tao. Mao kana ang pag-impute sa maong spiritual death. Therefore, the moment nga ang bata nga nahimugso, nabuhi siya sa physical, sa while ang iyang spiritual o mamatay ang iyang spiritual. So I repeat, inig katao kay mugso sa bata o tao, he is declared, of course, physically alive, but spiritually dead, patay, spiritual. Now, dili ang espiritu mamatay. Hindi man mamatay ang espiritu, ang buti pasabot. Kining spiritual death, ang buti pasabot, yun nini, maong pagkahimulag sa tao, gikan sa Dios. Hingpit nga pagkahimulag. Okay? Total separation. Now, physical birth, ang pagkataong physical, is the moment of attainment of spiritual death. Regeneration, ang pagkataong pag-usab, you must be born again, mao kana ang higayon of attainment of eternal life. Okay? Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean sa atong pagtuon ron, di ba? Ug imong tan-awon kay kung makadawat kaniya ng kaluwasan, pinaagis pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang, ang resulta karon duha na ang maangkon mong kinabuhi, physical o spiritual. Di pa kaanang duha namang imong kinabuhi. Nganiadtong pagkahimugso nimo, usaray imong kinabuhi. Kaya ang usa nimong kinabuhi, patay. You see? So, asa man ka? Gusto ka usaray kinabuhi o duha? Ay ko yung ana lang kususa. Tanawara, mao nang usahay kun imog yung tan-aw ning mga kamatuoran bitaw sa Biblia. Grabe yun kayo. Yano kayo, di ba? Basta kay klaro kayo. Maong magatawa lang yun ining ubang mga tao nga mayog adi ko mo to. Murag maayong magama ko ako na lasig diha. Well, the gospel is the good news that the barrier between man and God has been removed. Mao bitaw ning isyu sa sala. Kay sala maning atong gitun-an karon. Atong makita pagkalayo ras tinuod ang isyu sa sala kung maghisgot ng tabahin sa kaluwasan o maghisgot tabahin sa Dios. Ang isyu sa sala laro o layo ra kaayo sa tinuod. Kay kining isyu sa sala di na isyu tungod sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Apan atong makita nining tanan nga atong gisgutan sod ning atong higayon karon
kun unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyu sa sala. The justice of God created a barrier between God and man when Adam and the woman sinned in the garden. This barrier is based on spiritual death. Every person is born behind that barrier, and the justice of God is the point of reference for all mankind. The justice of God the Father created this barrier, and only the justice of God the Father can remove this barrier. Ang ustisya ra sa Diyos Amahan mo'y makatangtang nining mong ali. And He does so by the salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross, through pinaagi sa imputation and judgment of all our personal sins in human history to our Lord Jesus Christ. Na mabasa diyan sa 1 Pedro 2:24 o Isayas 53:5-6. Ang butog na ang pabay mas klaro ining atong gitun-an bahin ini. Na pabay mas klaro nga pagpasabot may tungod sa gibuhat sa Dios alang kanatong tao aron kita makaangkon niya ng kinabuhing way katapusan. Alang kanako anay mas klaro pa ani. Gikunis-kunis, gitipik-tipik, gikuy-kuy na gyud ning pagtuunan nini. Ang tanan nga gihimo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon gyud ko, wa na gyud tay ikapangulipas, wa na gyud tay excuse ani nga di na nato maklarong kahimtang o mapasabot sa uban nga buot makasabot bahin niining maong kahimtang. Atong makita sa miaging paghisgot nato niining pagtulun-an bahin sa doktrina sa sala nga ang sala resulta kini sa nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso in the Garden of Eden. Atong nakita nga ang sala nga niya kanato karon kini nagagikan pa niyadtong karaan nga panahon og sa duha pa ka pamaagi kining mao nga sa gipas-an sa kinatibuk-an nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipakatawo niining kalibutan. Ato nang nakita sa miagi nga ang usa ka tawo nga ihimugso dinhi sa kalibutan, doon na siya kinabuhi physical apan siya espiritual nga patay. Ato usab nga nakita nga kinayang makasasa old si nature anadiha kanato. Suma na sa atong mga bersikulong gisgutan bahin ini. Ug atong nakita usab nga ang original nga sala ni Adan gipasangil usab kini ngari kanato. Gipasangil usab kini sa matag usa ka tawo nga ipakatawo dinhi sa kalibutan. Ato mangong nakita ang kombinasyon niini sanglit ang tao gipakatawo dinhi nga spiritually patay although physically buhi siya. Ang resulta niini mao nga ang kinabuhi mo'y gihatag ngari kanato physical life, mo'y gihatag nganhi kanato apan kuyog niya ng physical nga kinabuhing gihatag kanato gihatag usab ang original nga sa ni Adan ngari kanato. Ang atong physical nga kinabuhi anha kini makita nato sa atong kalag. Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha ni makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan nining original nga sa ni Adan mao ang kinaiyang magasasa. Mao nga atong makita karon kung unsa kining hitabo. Kung unsa gyud ning nahitabo natong mga tao karon o kung unsa ang katuyuan niining maong kahimtang sa tao. Karon, we have been discussing about sin ug atong nakita na. In fact, diha na diagram bahin ini ug ato nang nakita
nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipagkatao dinis kalibutan. Then, of course, kining paghatag atong tawag ni imputation, pagpasangil or paghatag atong makita nga kining kinabuhi nganha sa kalag ug ang original nga sa nganha sa atong kining makasasa. Sa di patamo react ani moingog di man ako'y naghimog sa nganong ipasangil manaho ang sa no gingandan gud nag Adam's original sin. Si Adan ra unta to nganong giapil man pud ko manihimong pangutana. Now atong makita nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tungod kay dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik, may balik sa kiliran sa Dios. Makaangkon ang tao balik niya tong original nga kahimtang niya sa dihang gi-create siya ang kahimtang nga perfection. Apan dili ka na mahitabo dinhi. Mahitabo lamang kana kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Gumikan kay gibuhat man gud sa Dios ang tao nga hingpit, perfect. Ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pakigkuyog o pakigsandurot sa Dios because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship and intimate rapport with God. Man had a direct fellowship with God. Diya siya ay direkta nga pakigsandurot o pakigambitay sa Dios. Apan, tungod sa pagkalaglag sa tao, kining mao nga direct fellowship naputol. Naundang, nahunong kini. Ug ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundi ang Dios. Sanglit ang Dios may mibutang og ali o paril gumikan kay misupil man ang tao. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ato lang ning gisubli paghisgot aron ato makitang klaro kini. Ug tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao nga ang matag usa ka tawo na himong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tang tanan ni Adan. Okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga sa original nga sala ni Adan. Apan gihimo kini sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang pud siya usa ka kahigayunan alang sa tanang tao. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, di man pud maangkon, di man pud mapahimutang sa Dios ang iyahang plano alang sa kahigayunan nga ang tao makabalik ngadto sa Dios. Nahimula gud ang tao gikan sa Dios gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghimog paagi aron ang tao makabalik ngadto kaniya. Natingaling mangutana ka ngano magong naingon ana man. Naingon ana kini tungod kay mao man gud ni ang isyu ni Satanas kung hinumdum ka. Unsa man diha ang nahitabo ni Lucifer? Well, si Lucifer misupil batok sa Dios. Remember? Tungod kay ming supak man to si Lucifer, mikontra man siya batok sa Dios, ang Dios mihimog paghukom. Gihukman ni si Lucifer. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel nga migkuyog kaniya nga kini silang tanan itambog na dito sa kalayo. Apan atong makita suma sa previous nato nga mga pagtuon nga kinis Lucifer mihimo og pag-apilar. Ug tungod niadto ang kalayo nabaya og ang kalayo nahitabo na ana, right? Ang kalayo na karon. Kay giandam naman kana sa Dios. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer og sa tanang mga anghel nga nanguyog niya. 1/3 god sa kadaghan na ang mikuyog niya. Apan matud pa ni Ginoong Hesukristo, kini nga maong kalayo pagasudlan inigabot na sa katapusan. Dili karon.
Samtang ang tao aniya pa. Apil ang tao, samtang aniya pa siya kasaysayan sa tao, samtang ang kasaysayan nagadagaan ang tao ana, ang kalayo giandam. Giandam kini alang kang Lucifer ug sa iyang mga anghel. Ngano man? Tungod kay si Lucifer ug ang mga anghel na hinukma na. Gihukma na sila. Tungod sa ilang nabuhat, nahukma na sila. O gipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga si Lucifer pagasilutan. Kay ni-issue naman si Lucifer nga, ikaw may gabuhat nako, ikaw may gahatag sa akong gahom, ikaw may gabuhat nako ning tanan, ug sa human nga nagliho ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnan o kagawasan, imo na akong silutan hinoon. Di baya ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako. Unya imo na hinuon kong silutan tungod kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako. Mao to'y appeal ni Lucifer. Mao tong miingon ang Dios og okay Lucifer, akong buhaton ang tao. Ug akong ipakita nimog nganong silutan kanako. Mao na atong trabaho karon. Nahibaw mo ana. Mo kanay atong trabaho karon. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Paminaw. Mao na hinungdan ngano nga importante ka, tao, ikaw, ako. Kitang tanang mga tao, importante ta. Importante ta, oy. We are important. Mao na ka-importante nimo tao, tungod ni ini. Ayaw pag una nga tungod kay ikaw buutan, o tungod kay may kang tao, mao nang importante ka sa Dios, dili. Uy, labot ng imong pagkabuutan o pagkamaing tao nimo. Hinumdumi kini tao. Ania ka dinhi sa kalibutan, gumikan sa usa lamang katuyo, aron sa pagmatuod, to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Nganong sayop man ang iyang apil? Nganong kitang mga tao makaprubar man? Tungod kay, paminaw, makaprubar kitang mga tao nga sayop ang apil ni Satanas. Tungod kay, ang number one nga issue nining maong kahimtang, unsa man? Kabubuton. Okay? Kasabot ka? Volition. Mao kining issue nining maong kahimtang. Buot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer nga bisag tinuod nga ako mao'y nag-create og kabubuton ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios, ikaw na'y responsable. You are responsible niya ng kabubuton nga akong gihatag nimo. Nganong ako pa may imong pasaginlan. Akong i-prove na nimo. Buhaton ko ang tao, and here is what happened to man. Mao to hinungdan ngano tong gibutangan sa Dios og kahoy nga din ang bunga niya tong kahoy mao pag-ila sa maayog sa dautan sa tuyo nga paggamiton ang tao sa iyang kabubuton. Mupili ba siya sa pagkaon niya tong bunga o dili? Kay ugwa pamutangay sa Dios og kahoy nga ang bunga niya tumoy pag-ilas maayog dautan, ana may gamit unsa man ang pangutana, unsa may gamitan sa tao sa iyang kabubuton dito sa hardin sa Eden. Diwa, usara gyud ka kahoy, usara ka butang, usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Ug unsa ni tabo sa tao? Nalaglag. Nalaglag ang tao, gumikan siyang paggamit siyang kabubuton. Gusto? Now what is next? God developed this time a plan. Plano. He put up a plan uban sa tuyo nga ang tao mahibalik ngadto sa Dios. Apan ang tao makabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa? Kabubuton gihapon. Tungod kay gibut-an man sa tao nga siya malaglag, kinahanglan nga but-an pud sa tao nga siya mahibalik ngadto sa Dios.
Apan ang pamaagi nga siya makabalik ngadto sa Dios, usara ka paagi. There's only one way. And this one way, iyang paagi sa Dios, dili atong paagi. Dili paagi sa tao. Apan ay problema ning bahina. Si Satanas nga mo'y nagaduma sa kalibutan karon, nagapaningkamot, nagapanlimbasog nga iyang lawgaw ng tao. Naggamit ni karon si Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw sa tao aron ang tao maglibog, malinga o malawgaw lagi hangtod di na hinuon kini siya mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig aron di na magakita klaro ang tao ug mo'y hinungdan nga naanay mga tao moingog mo ni atong buhaton aron ta makabalik sa Dios, magbuhat tag maayo, dili igo ang pagtuoy, di ba di ay na paglubog sa tubig. Kay kung natong tan-awon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamatuoran, way hinungdan. Dili mo apektar nato ang kalubog sa tubig tungod kay katinaw ana, ang katinaw ana lamang ang katinaw sa kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios mo'y atong tuuhan, kung ang pulong sa Dios mo'y atong dawaton, nan klaro kayo kung unsa gyud ang tukmang paagi. Apan ang Dios nining kalibutan na si Satanas nagabuta kanila. Naaman ay bersikulo 10 Biblia nagsulti nga si Satanas mo'y Dios karon ning kalibutan na. Dios dili capital D, small letter D, Dios ning kalibutan na. Ug tungod niya na kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. That's why the Lord Jesus Christ will say niini nilag pahawa kamo mga magbubuhat og dautan, wa ko kailan ninyo. Og sila gitambog dito sa kalayo nga giandam ra unta para kang Satanas og iyang mga anghel. So, it's only a matter of choice. Ila mang gidesisyonan nga moadto sila didto. Makita gyud nimo ang kaklaro sa pulong sa Dios. Nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, volition ang kabubuton gayod ang atong giatubang. In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. And we are all a product of our decision. Osto? Manguna, nga gihatagan gyud kay gayunan sa Dios even during the tribulation period nga nagkaguliyang, nagkabuang-buang ng kahimtang sa kalibutan, moapil na gani ang mga anghel sa pagpaklaro sa unsang pagis kaluwasan. Apan bisan pa niya na, daghan lang gihapon ng mga tao ang mosalikway, moingog tuo magkana. Di mahimo na. Kini mo angay na itong buhaton. So, here we are seeing nganong naingon ini ang kahimtang sa tao, gumikan ining tanan nga atong giasoy karon. Og busa, tungod ni ini. In fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kaya ron makagamit ta sa atong kabuuton sa paghimog desisyon kung ato bang sulbaron ang mga problema pinagi sa pagdawat sa solusyon ng gihatag sa Dios kanato o ato bang isalikway. Naatay kagawasan. Kung sa may gisulti sa Roma 5:12, ang tanan, no excuse ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga tao. Mao nga di na lang nato lubgo ni og sagulag magbuhat di akong maayo, maningkamot di ay ko, mao ni akong buhaton. Dili na tungod nining atong makaluluoyng kahimtang, atong kahimtang patay tang tanan. Nakadungog ka, patay tang tanan.
spiritually. For as in Adam all die, spiritual death. Mao na kini ang atong giingon. In Christ, all will be made alive. So, kung natao kalag kausa, namatay ka kapila. Kaduha. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung natao kas makaduha, kapila ka mamatay. Kas ara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ning kalibutan na, usa ka na kagarantiya nga patay ta. Ang pagkatao nimo nga buhi ning kalibutan na, garantiya ka na nga usa ka kapatay. Di mo na. Ay kalibugan na. Sublion ko sa pagpatinaw ini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kaya gipagkatao ka mga buhi physical din hining kalibutan na, kana mo'y buhing pag-ila na ikaw patay. Now may I repeat to state the principle here and listen, paminaw. If you're born once in this world, you're going to die twice. But if you're born twice, you'll only die once. Sabot? Hinaot din na ka na di mo malimtan. Hinaot mas sil-sil na ka na diyan sa imong galamhan. Okay? Physical birth is the moment of attainment of spiritual death, while regeneration or born again is the moment of attainment of spiritual life. You see, eternal life is an indication that you now have a spiritual life. The gospel is the good news. And that good news tells man that the barrier between God and man has been removed. Ang paril o babag tali sa Diyos o sa tao nabungkag na. Ang sala di na isyo sa kaluwasan. Ngano? Tungod kay gisulbad na ning tanan sa Diyos. Naghimo nagsolusyon ang Diyos na ning tanan. Ang buhato na lang sa tao maong pagdawat. Niining maong solusyon sa Diyos. Ang tao, iguras pagdawat. Iguras tao pagdawat. Pagtuo sa gibuhat nga solusyon sa Diyos. Maura. Ugumikan niining tanan, ato nang nakita. Ngang maong nga lihok sa Diyos, pinasikad ka na sa iyang pagkabalahan, iyang righteousness, justice, and love. Now, ang justisya sa Diyos nga amahan, called for the imputation of all sins of the human race to the Lord Jesus Christ on the cross. In other words, tungod kay di man ta makabayad sa atong mga sa, for the wages of sin is what? Death. Mao man kanagingon, for the wages of sin is death man. So, ang kinahanglang mubayad sa suhol sa sala, mao ang dili patay. Kaya ang suhol gud sa sala, mao ang spiritual nga kamatayon. Now, kinsa may makabayad ng tao patay namang daan spiritually sa iyang pagkatao din is kalibutan. Unsaon mas pagbayad sa tao nga patay naman lagi siyang daan sa pagkatao pa lang. Unsaon man ipagbayad? Di na makabayad ang tao kay patay naman siyang daan. Di ba? Busa. Tungod kay di naman ta makabayad, gikinahanglan ang usa ka tawo nga buhi spiritually. Aron sa iyang pagbuhat niya na ang spiritual nga kamatayon sa matag usa ka tawo, iyang mabayran. Kaya ang spiritual nga kamatayon, mao may suhol sa sala. So, ang resulta karon mao nga ang matag usa ka tawo, do na nay kahigayunan, has the potentiality, has the chance sa pag-angkon sa espiritual nga kinabuhi tungod kay gibayra naman ni Ginoong Jesucristo ang suhol sa sala. Mo'y hinungdan nga paminaw ini. Mo'y hinungdan nga wa nay hinungdan ang imong pagpinitensya. Nganong pinitensyahan pa man nimo nang sa nga nahuman naman to didto sa cross. Tanawa ra gud. Kung maghimog ka na,
ang imo bang paghimog penitensya, mura magug ka nagtumag mga kalihukan nga wa nay pos, wa nay bili. Wa gyud pagkasibo ana sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Why pagkasibo sa grasya sa Dios. So therefore, ayaw na himo ang isyu ang sa. Okay? Ayaw na gyud himo ang isyu ang sa. Kaya nga naman, tungod kay ang suhol sa sala na bayran na didto sa cross. Hustisya sa Dios mismo maong misilot ni Ginoong Hesukristo. Ato untang silot apan wa man tay mahimo kay patay naman tang daan. So, didto ang silot mo dong ni Ginoong Hesukristo. Nagkaroon kay gibayran man ni Ginoong Hesukristo ang suhol sa maong sa, sa silot, kitang tanan gawas no na kung kini atong pagadawaton o atong tuuhan. Apan kung atong isalikway, o man lagi ta pugsanay nini, kung atong isalikway ang mong gibuhat ni Kristo dito sa cross, naibaw ka na sa resulta niya na. You know the result. Our Lord removed the barrier of sin by bearing the punishment for our sins, so that sin is not an issue any longer kung bahin na sa kaluwasan. This is sin at the last judgment, where sin is not the issue in eternal judgment. In the study of the book of Revelation in chapter 20, we're going to learn there that ang tanang mga tao, mga dagko ug gagmay, buhi ug patay, didto sa atubangan, sa hukmanan sa dakong puting trono, the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan, doon ay mga librong gipangabrihan. Paminaw ini. Listen. Ang nakagrabe gyud ini kay gisaysay sa mao nga kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dihay libros kinabuhi, the book of life nga giabrihan. Ug dihay laing libro nga gitawag og libros mga buhat, the book of works. Gipangabrihan tong mga libro ha. Pero paminaw, wa may libros mga sa dito. Nakita nimo? O man lagi libros pag lista sa tanang mga sa nato nga atong gipangbuhat. Wa. Book of sins? Wala. Na ay book of life. Ug na ay book of works nga gisgutan. Apan wa ay book of sins. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinagining mao duha ka mga libro. Ug ato nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahig sa kay ngano di na lagi isyu ang sa. Busa atong ipaklaro pag-usap. Atong ipatin-aw dinhi sa makausapa nga ang makapabanlod sa impyerno sa tao dili ang sala. Nakadungog ka, dili ang sala sa tao mo ay makabanlod niya sa impyerno. Mo bitong naay mo ingog, di na di ay maka-impyerno nga tong sa. Di lagi maka-impyerno ang sa. Tungod kay naaman lagi sa Ginoong Hesukristo. Ug wa patingalis Ginoong Hesukristo, sigurado, patay na ta sa atong mga sa. Mo ni hinungdan nga ilabay ta. Apan di naman isyu ang sa, kay kanang tanan, giun sa. Gibayran naman lagi ang tanan. So nga nung maimpyerno pa man ta, ug di na isyu ang sa. Abe, tungod kay wa man pud nimo dawata ang bayad. Wa man kamo ang kons bayad. Imo man gisilikway ang bayad. Namaw na. Nagkasabot ka ba taon ini? I hope na tinawan kang maayo ani. Therefore, mao nang maimpyerno kahigala bisag di na isyu ang sa tungod kay wa man nimo dawata ang bayad sa sala nga maong gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono ug ginahukman ka gumikan kay imo manggisalikway ang gihimo na untang bayad. Moingon tingali ka o bitaw, sige naman kung kadungog adto sa gisangyaw sa mga pastor, mga evangelista sa nagalanlaing ministry, sama diya sa Balbido evangelistic ministry. Pero wag yung ko kahimog desisyon. Paminaw, naman itong ako.
Unsaon naman hinato ron? Ingon na ang mao nga kahimtang. Paminaw. This is sin at the last judgment where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. Nga namang righteousness of man? Tungod kay naay book of works ug naay book of life. Diha sa book of life, libro sa kinabuhi, nakalista diha tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipakatao dinhi sa kalibutan gikan ni Adan hangtod sa katupusang tao nga matao dinhi sa kalibutan. You can just imagine unsa ka baga anang libroha di ay. Tiaw mga ngan sa tanang minilyon, binilyon ug trinilyon ug kwadrilyon mga tao niya nang higayuna. Tanang mga ngan na nakasulat. Nakalista diha sa nasyong libro sa kinabuhi, Book of Life. Well, mao ka na. O paminaw, inig-abri sa maong libro, kung kinsang ngan ang wa malista o busa, wa makit diha sa maong nga libro, unsa may tabo? Unsa may tabo? Uy, unsa may tabo? Naibuhok ka ba kung unsa may tabo? Silang mga tao, kansang mga ngalan, wa makit-i diha sa maong libro, unsaon man ni sila. Sila ipangtambog, ipangitsa, ipanglabay dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo, di rabaunta para sa tao. Remember? Dili, oy. Dili para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo, giandam na to, kay hukman na unta ang mga anghel. Pero gi-intermission man tang mga tao karon kay kitang tao mao may magatapos sa kaso nga gipasaka ni Lucifer niya tong sitwasyon nga nahitabo nga siya paghahukman na unta. So therefore, dako gyud kaayong ingnon ta trahedya kadto. Kitang mga tao wa man ta idisenyo sa Dios nga ibanlo dito sa kalayo. Apan nga namang moadto man gyud ang tao sa kalayo. Be? Tungod ra pud sa tao. Yes, because of man. Abe, nga naman tao nga moadto man gyud ka sa kalayo. Abe, nga namang moadto man gyud ka sa kalayo. Tubag. Ako manggong gisalikway ang may bayad sa akong sa dito sa cross. Namaw na. Nakasabot ka? Naara ba po yung mga tao nga pilosopo nga may bahala na, mano man di ay, bibo man ka dinto, sige lang. Nga no, kinsa may naibaw, lisod gyud ning ubang mga tao, kay naamagyoy mga taong ingon ana. Naay mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi na gyud, pagkatig-a na gyud sa ilang mga kasing-kasing. Apan timan ikini, bisag unsa na gyud kagrabe, do na pagyud kay kahigayunan nga mabali niya ng imong kahimtang. Samtang buhi ka pa, samtang makadungog ka pa nining atong gihisgutan karon, gihisgutan sa balang pulong sa Dios, na pagyud kay kahigayunan. You are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas ka sa imong padulngan. Ayaw pagpaabot. Kung tuwa ka na didto mo ingon kag, ayay sayop man di ay ni. Di man di ay ni magsilbi. Pwede ba mo balik sa ako? Uy, di na mada. Di na mahimo. Awahin na. Apan karon nga makadungog ka pa. Nagpatalingog ka pa ning atong pagpatinaw, pagpasabot, bahin ni kamatuoran, gikan sa gipadayag sa Espiritu Santo. Karon ra ang higayon. Gagikinahanglan ang imong paghimog desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Karon ra higala. Himua ang desisyon. Gamita ka ng kabubutong hinatag po sa Dios diha kanimo. Himua ang imong pagpili. Mudawat ka ba? O musalikway ka ba? Buhata ka na karon kay basig ugma ulahi na. Higala,
Ayaw pag una-unas pag-ingon og mano man di mangadto ta sa impyerno, bibo mga dito. Ayaw sulti ana. Nawa pa karaba makaadto. Ayaw gyud pagsulti ana. Kay mo ingon ko pagkakwanggol gyud nimo. Naghimo ka nag-usak ka kahimtang nga wa pa gani kakaybaw unsay tinuod nga kahimtang. Lisura gyud ning tao lagi. Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao ni nagtuon tag Bible aron atong masabtag klaro kung unsa ning mga kahimtanga. Now, nahibaw ka bag unsa gyud kahimtang sa impyerno? Uga to ginisugutan ang impyerno. Well, gumikan sa atong pagtuon sa balang kasulatan, giganlag Bible, nahibaw tag unsay kahimtang sa impyerno. Ug moingon ka, bahala nagmuadto kay bibo dito. Ako kang ingnon ron nga dili ra ba bibo dito. Dili gyud. Ang gisgutan sa Biblia bahin sa impyerno, di ra ba gyud bibo dito nakadungog ka ba? Dili bibo. At tingali imong gipakaingon og bibo kay tuwa may mga pagtiyabaw, mga pagpaninggit, mga pagkagots, mga ngipon, mga pag-ago, uban pang mga makahadlok, makuyaw, makalisang, pagkaguliyang sa mga taong gipang tambog dito. Mao na tingaling imong giingong bibo dito. Dili bibo sa impyerno, higala, tsuma sa imong giingon. Ang tinuod, makalilisang ang kahimtang dito sa impyerno, kana sumala sa gihulagway o gidescribe sa Biblia. So, para tingali nimo dito sa impyerno bibo, ingnon kanako pag-usab nga di ra ba bibo dito. Labing klaro, ang sulti sa Biblia di gyud bibo dito sa impyerno. So, kung para nimo dito bibo, na imo na ng problema. Inigabot nimo dito, ayaw gyud kong sangpita kay siguro magyud kong wa dito. Di man gyud po kumukuyog nimo kay di man ko ibutang sa akong Dios didto. Kasabot ka. Ang nakagrabe gyud didto kay ang mga di magtutuo nga mo'y ilang dayon nga destino makahinumdum sa mga hitabo nila samtang didto pa sila sa kalibutan. Makahinumdum. Makahinumdum kini sila nga nakadungog sila nining atong gisgutan karon. Moingon sila, ako man ron nadunggan dito sa Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube o Facebook niyan tong unsang pitsaha. Ako man lang itong gibaliwa. Gipakaingon ko man itong dili importante. Na karon. Unsaon naman to? Wala na. Wala na kung mahimo kay awahin naman. Tinuod na. Awahin na. Pero kadtong mga magtotoo, ato sa mga naibawan nga tuan nas langit during the tribulation period, di na to sila makahinumdum sa mga panghitabo dinis kalibutan. Di na. Naamagoy ubang mga magtotoo nga mangutanag, mahimo batang mutanaw sa mga hitabo atol sa tribulation? Mahimo ba kunutang muli-li bagi kas langit? Unsa nay kalaki sa mga unbelievers dinis yuta? Unsa magili-lion nimo dinhi? Tanaw ni mo itong imong mga kontra samtang din sa kalibutan nga nagkapuliki na ron. Na, huwag mo li mo. Huwag mo itok mo na mo balik. Wala. You will forget everything. Tingalig, naiuban mo ingog. Nga, nakaadto na ba di ka dito, Bek? Wa palagi ko makaadto, pero naamas pulong sa Diyos. Unsao man nimo. Unsa man nimo? Naamang gyud sa pulong sa Dios. Ang sampol sa tao nga ini ako katagag sampol. Ang sampol nini bahin sa tao nga dato og si Lazaro. Hinumdum ka? Wa na hinumdum si Lazaro. Samtang didto si Lazaro sa sabakan ni Abraham. Wa na siya mahinumdum sa tao nga dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya kundi napapas na sa iyang panumduman ang iyang kahimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan ang taong dato, sige siyang tanaw ni Lazaro o may uy, tuwa na si Lazaro,
Sa didto pa may sa kalibutan, didto ra gyud siya ilawom sa lamisa, nagsigig pamunit sa mga mumho aron iyang daginutos pagkaon. Paminaw. Ang taong dato na hinumdom sa tanan. Apan si Lazaro, wa na. Hayahay na. Wa na gyud na hinumduman si Lazaro. Ingon na ang atong nasayran nga gisaysay gipadayag sa balaang pulong sa Dios. So kung bahin sa witnessing o pagsaksi, good news ba ni? O bad news? Bad news. Labi na kaya ang atong topic o uluhan sa atong ilisgutan, sin man, bad news ni. Right? So the unbeliever is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. Kaya unsay gisulti sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pagkita si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo ha. Gipaklaro gyud niya. Unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross? Nagpa-display ra ba siya? Wa. Na nagsulti diya, nagpakamatay siya alang kanato aron mabayran kay di man takabayad. Therefore, atong balikon, sin is not the issue in salvation. Unsa ang tinuod nga isyu? Ang atong kabubuton. Mao ka na isyu. Okay? Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton, our volition. Apan di ka pugson kung di ka masugot. Why pugos? Ato po doon yung ipatinaw ning bahin sa kabubuton, free will. Atong ipatinaw, atong i-explain kung nun sa may tabo, sa kadi magtutuo kung siya, pinagi siyang kaugalingong kabubuton, mo ingong og nakasabot ko. Mutuon ako. Unsay may tabo diya kaniya kung iyang gamito ng iyang kabubuton. Ato po lang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, sublion ta sa pag-ingon dinhi nga in salvation, dili na isyo ang sala. You see, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember? Nainumdum ka pa ba sa atong gipakita nga nimo bahin sa maong kahimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Unsa man diay ang hustisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala mao ang pangayoon sa hustisya. Ngano man pud ning hustisya sa Dios mangayo man sa silot sa sala? Tungod kay ang iyang pagkamatarong nagasulti man nga ang sala angayng pagahukman. Mao nga ang resulta nini mao nga ang hustisya sa Dios mao naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Kristo. Ug sa dihang mibungad si Ginoong Kristo sa pag-ingon og tetelestai, tapos na, it is finished, natagbaw, nabayran ang mga natagbaw ang hustisya sa Dios. Natay kahigihunan alang nini. Mao kana ang mga nagkalain-laing nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw by the judgment of Jesus Christ on the cross. Unsay gisulti sa bersikulo 18 sa Juan kapitulo 3, ang musalig kaniya dili na pagahukman sa silot, apan ang dili musalig nga hinukman na sa silot kay wa man siya motuo sa ngalan sa anak nga si Ginoong Hesukristo. He who believes in him is not judged, but he who does not believe has been judged already. Sa atong makita, kini usa ka tawo nga magagamit siyang kabubuton sa pagsalikway nining maong kahigayunan, anaa na siya ay pagkahinukman. In other words, kondenado, condemned na siyang daan. Nganong kondenado naman siyang daan? Gasiga na magkayo. Karon gasiga ng kanang kayo. Naibaw ka ba? Gasiga na ng kayo. So, samtang ikaw magapabilin nga nagasalikway nining kaluwasan o kahigayunan nga gihatag kanimo, ang imong padulngan kayo ra gyud. In other words, hinukman ka na.
tuwa ka na sa kayo. So you can see, by John 3:18, believe or burn. Basta. Kaya nga naman, hinukman ka naman God. Kana lagi ko ni mong isalikway ang maong kahigayunan. You have already been judged. Meaning, ana, tuwa ka na padong dito. Unsay gisulti sa John 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan dili musugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod nga hustisya sa Dios natagbaw, maunay kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios. Di man masuko ang Dios. Usak lamang kini kagitawag natog anthropopathism. In English kanang anthropopathism, aron makita natog unsay kahimtang. Ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili mo dawat. Tungod kay ang hustisya sa Dios mosulti man og kay imo magisalikway hingbayan sa imuha untang kahimtang nan wa koy laing mahimo para nimo gawa sa paghukom kanimo. Namo na. Unsa man na naturon? Ahog may langgugo o may kaso o lagi magsulti ka ana kay wa ka man kahibaog asa gyud ka padung. Unsa may klaro nimong padulngan? Tingali mo yung magdalang kog aircon dito. Matabang urigir aircon. Mo kinang hinungdan. Nga ato makita nga dili gyud lagi isyu ang sala. Tanawa. Gasigi man ang taghisgot ini og imo nagyong natino og nasuta nga dili gyud sala ang isyu. Ang sala dili gyud mao'y isyu kun bahin nas kaluwasan. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, mahinukma na siya. Dili tungod sa iyang mga sa, right? Nganong nahinukma naman siya. Be? Tungod kay iya manggisalikway. Dili kay nagasa siya. Dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyo. Mao nang ang isyo karon ayaw na pagunahuna sa imo mga sa. Kay di na mo'y isyo lagi. Ang isyo karon unsa may desisyon nimo. Unya na ta maghisgot anang sa kay kanang sa bad news na. Arita sa good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan, unsay desisyon nimo. Kay kanagong problema sa, di na kana problema. Ayaw na himo ang problema, kay kung imo himo ang problema nan, nakuyog ka sa nagaduma ning kalibutan karon. Gilubog niya ng imong hunahuna ron. Gihimong isyu ang sa, nga dili unta isyu ang sa. Dagan man po nanguyog ni Satanas karon, kay gapaling lamang po sila ni Satanas, mo hinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, magduha-duha na sila sa pagdawat. Kay maingon man kini sila, sige lang, daghan rabad jud ko nga sa nabuhat. Kaya nga numang daghan mga nabuhat nga sa, murag magbalik-balik ng isyo sa gyud. Mao nang di ka may langit o di ka mo kumpisal. Patay na. Asa naman tataon na. Unya o makabuhat kag sa pagpinitin siya. Tanawa ragod na. Sa ang isyo. Basta ingon ana kanuna yung hitabo, sa ang gihimong isyo. And yet, in the Bible, it says, sin is not an issue anymore. Why? Again, because our Lord Jesus Christ paid the penalty of sin. Mao bitaw na. While personal sins are an issue in human life, because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation or the last judgment. Makahimo man tag sa
kasagaran makahimo tagsa mao ni hinungdan. Usahay makalapas tas kagawasan sa ubang tao, sa katungod sa ubang tao, o tingali makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Aban dili ka na maong isyo. Regardless kung unsa, dili ka na mo'y isyo kung maghiskot kita kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Nahinomdom mo na. Kinsa may gisultihan ato. Ang kawatan. Hingingon ba si Ginoong Jesucristo o niyara, pinitinsyahe sa nang imong mga sa? Wala. Sa diyang hiingon og kawatan o Ginoo, hinumdumi in taong ko kung tuan na kasi mong gingharian. Kung sa tubag ni Ginoong Jesucristo, hingingon ba siya nagandaghan magagsa kay lamong bang ilansang bukad diya imong cross? Mao ba ito'y gitubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Dili. Pag-ingon niya Ginoo, hinumdumi ko, unsay tubag ni Jesucristo. Karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Look at that. Di ba klaro? Simple kayo. Nganong alubgon pa man nato. Kini laging tao. Actually, ang Dios simple kayo. Ang tao mo hindi. Unyag imong hisgutan sa pagka-simple, di ra ba pud mo tuo? Umuyog. Aw mo ba? Di ko mo tuo. Naunsa man na nato? Unsao man na nato? Ang umuingon tag, sige, sige, maggama tag Ginoo nga complicated. Aron ganahan magkamo. Kaya di magkamo gustog simple. Apan, di man na mo'y Ginoong gisgutan. Di man na mo'y gisgutan sa Biblia pagkasimple ra sa gipahimutang sa Dios. Ingon ana ra. Kunya inig kahuman, okay na. Unsa pa may akong isulti. Ang umuingon ko, nala, pagkapina na to piso-piso, unsa ba? Dili na. Kaya ang pulong sa Diyos nakasulti, kinsa tong mutuo, hatagag kinabuhi. Ang di mutuo, mahinukma na. Ang akong pagkapinana, wa na. Mao man ay gisulti. O maghiskot punta sa mga nahitabo, mao bitaw ang sa di gyud na mahimo. Well, naamang gyud po yung mga tao nga kanang uwa magyud po og laktod na ing-ingnon di mo dawat ni Kristo kay maingog Dios nun ra ba? Maingon na sila unya ra ko mo dawat kay magasa pa man ko. Pero di man lagi isyo ang sa. Apan og imong himuong isyo ang sa, nakamo na sa Dios maghusay ana. Basta kay nga akong gisulti nimo mao nga ang Dios nagasulti dili na isyo ang sala. Tanaw ra gud kasimple sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot gyud ning mga tao. Amo lagi pud na. Di na lang tamangutan na kay nganuman. Ang kabubuton man gyud sa tao mo'y agdon. Mao bitaw na nga atong makita ang hustisya sa Dios nga mao ang nag-ali karon tali sa Dios sa tao. Mao ra pud ang hustisya nga mitangtang sa maong ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and men at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier. That removed the barrier at the cross by the imputation and judgment of all sins. Kung maghisgot ka na pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, naagihapon ka ng kanay paghulagway sa pulong sa Diyos. Ganyan itong higayon nga si Ginoong Jesucristo mityabaw sa pag-ingon og tapos na ug iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kaayo nga kortina dito sa templo naggisi. Gumikan sa ibabaw niini, gikan sa ibabaw, padung sa ubos from top to bottom, matod pa. Usa kadto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan, ug sa lugar sa kongregasyon. Unsay buot anay pasabot? Wa nay ali. Ang kongregasyon
pwede nang muso dito sa balang dapit. Gipahimutang na niya. Maunang ug maghisgot na tag-barrier ug uban pang doktrina labot nini, muingon kag asa man ang dapitas Bible. Naas Bible, kinatibuk-an nga pagulagway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag wali. Therefore, wa nay gaali tali nato og sa Dios. Imo na yung desisyon ang giagad. Just imagine. Wa nay gaali. Unya moingon pa jud kag tuo magkaana mano man daig maimpirno. Nabay uban moingon ana. Apan mao kanang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Mao bitaw itong atong gipaklaro ganiha, ang hustisya sa Dios mao'y magahukom. Ang mausab nga samang hustisya sa Dios mao'y magahatag sa maong kaluwasan. Tanawa ra gud ni. When the righteousness of God approves, the righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Dios, ang maangkon ra sa pagkamatarong sa Dios, maong pagkamatarong rapod sa Dios. Unya, kitang mga tao, unsa maning atong pagkamatarong. Mahimo ba ingnog, Dios, mayang tao ko, mutubag ang Dios nimo, mao ba? Mura maghugaw gihapon kang trapuha. Right? Matud pa ka si Visayan. Mao na nga kitang tao, wa gyud tay mahimog magkinaugalingon tag ato sa Dios. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw. Mihatag sa pamaagi sa katagbawan. Og karon ang matag usa ka tawo nga mohimos pagdesisyon sa pagdawat, masuluban siya pagkamatarong. The imputation of the righteousness of the Lord Jesus Christ og sa Dios. Mao nang tungod niya na inigtan-aw karon sa hustisya sa Dios diha nimo. Di na makita ang imuhang kahimtang kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo. And because of that, the justice of God now executes salvation. Di ka na hinukman, kasabot ka. Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. You are now a born-again person. See how it goes? So, imo gihapong desisyon ang pagaymoon. Gihatag na sa Diyos ang tanan. Imo gihapong desisyon ang pagatumanon. And the love of God, as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead. Personal towards the believer and impersonal towards the unbeliever. Mao ni ang kahimtang. Personal love of God mo'y mihatag sa mao nga solusyon. Karon sulbad na ang problema kung kita mo dawat niya ng mao nga solusyon. The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Grabe, no? Mao na. Kung maghisgot ka nita dinhi nga kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always the justice of God. In other words, ang atong point of contact nato ngadto sa Dios is always His justice. Ang iyang hustisya. Kung kita unbeliever, ang hustisya niya mo imutambog nato dito sa kayo. Kung kita believer, kung carnal believer ka, di naman ka itambog, believer naman ka. Apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mao mo disiplina nimo. Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka nga nagatuman sa protocol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya mao'y mo panalangin nimo. That is why it is the justice of God. So what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Pinagi sa grasya. Mao nang angay na itong makita.
Gitapo-tapo na nato atong gipangtun-an may tungod nining mao nga mga prinsipyo. Asam ta mo sangko ani? Human volition. Tawhanong, kaugalingong, kabubuton. Human volition and the justice of God meet at either salvation or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Ang usab natong hinumduman, kadtong tuto nato ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Una, salvation adjustment to the justice of God. Mao nagingon og satjog. Ang ikaduha, rebound adjustment to the justice of God, ratjog. Ug ang ikato, maturity adjustment to the justice of God, matjog. Apan kung di ka magtutuo, usa na lang imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment, ang great white throne judgment sa Visayan, ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa maning sa? Unsa maning matawag natong sa? Kining makapatay tag amigas sa bana. Okay. Mao niya nga pangutana. Unsa may sa? What is sin? Unsa man ang sa? Mao niya sige na itong pangutana. Unsa man ang sa? Or what do we mean by sin? What is sin and what is not sin? Atong susihon ni pinagis pagpatubang ini sa Biblia ug mao kini ang atong paghisgutan sa sunod natong panag-uban. O gidapit ka gihapon nga ikaw magasunod, magapadayon sa pag keep abreast nining atong pagtuon ni aron katunan mo pa ang dugang mga kamatuoran nga gipadayag sa balaang kasulatan. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, let us spend the closing moments of our ministry, our Bible study, today describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever today, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that you are yours, He judged in Christ. So now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians chapter 2 verses 8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ.
And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life, and you must know what you're headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is of savor. We now ask this in Christ's name. Amen.